Usa ka komunidad sa mga mananagat ang unang giadtuan ni US Vice President Kamala Harris sa iyang pagbisita sa Puerto Princesa sa Palawan. Ano ang report? Sa tigom uban ni US Vice President Kamala Harris, gipalanog sa mga mangingisda ang ilang kahimtang nunot sa gihimong iligal nga pagpangisda sa mga langyaw sa kadagatan sa Palawan ug sa West Philippine Sea. Ang istorya sa mga mananagat mao'y gihisgutan ni Harris sa iyang pakigpulong at ubangan sa mga sakop sa Philippine Coast Guard, Western Command officials o guban pang opisyal sa gobyerno sa Pilipinas. People here know the impacts when foreign vessels enter Philippine waters and illegally deplete the fishing stock, when they harass and intimidate local fishers, when they pollute the ocean and destroy the marine ecosystem. To protect the economic vitality of these communities, to protect the ecosystems they rely on, and to protect lives and livelihoods, we must uphold international rules and norms. Gipahibaw ni Harris nga mohatag ang Amerika og dugang hinabang nga $7.5 million o kapin kun kuwang 430 million pesos nga giandam alang sa Philippine Maritime Law Enforcement Agencies. Ang maonggahin matud pa makadugang sa kapasidad sa Pilipinas aron sikupon ug sumpuon ang mga ilegal nga pagpanagat ug pagpanguha sa bahandi sa kadagatan nga anasud sa atong teritoryo. Di usab kuno angayang pugnan ang free commerce o pagbiyahe sa South China Sea ug ang pagpangita sa malinawong resolusyon sa territorial dispute sa lugar. Wa man niya direktang isulti ang China apan gihimugatan ni Harris nga kaalyado kuno sa Pilipinas ang Amerika sa pag-ila sa makasaysayanong arbitration award diin gitumbok nga iligal ang pagpangangkon sa China sa dakong bahin sa South China Sea apil na ang West Philippine Sea. As an ally, the United States stands with the Philippines in the face of intimidation and coercion in the South China Sea. As the United States has long made clear, we support the 2016 ruling of the UN Arbitral Tribunal, which delivered a unanimous and final decision firmly rejecting China's expansive South China Sea maritime claims. The tribunal's decision is legally binding and must be respected. We will continue to rally our allies and partners against unlawful and irresponsible behavior. When the international rules-based order is threatened somewhere, it is threatened everywhere. Wala pa'y tubag ang Chinese Embassy dinhi sa Pilipinas kalabot sa pamahayag ni Harris. Apan una nang gisulti sa China, nawa nila giila ang arbitration award. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.